What is that? Hi, I'm Bonyak. O Yan na. kani si... Poland from the US of A. So karon nata dire sa kanipaan guys para manguha og gitawag nato og uwang sa English pa shrimp. Shrimp. Yeah, katong gagmay nga shrimp para sa aron ipaon nato para sa aron makakuha tag isda, di ba? So Isda. kani, kibaw mo para sa ni. So mo ni among sudlan. And then karon pod, aron ta makakuha og shrimp, manginahanglan ta og charan! Net. Kaya syempre, gagmay man sila, so kinahanglan gyud yana na siya aron makakuha ta, di ba? He said the shrimp are small, so we're using this net to scoop them up. Wow. Anad kaya kung boss ba? Kasabot na Bisaya. Gamay. Okay, so karon guys, kay dugay ra man gud mingon si boss nga unsa man jay mga isda nga makuha nato diri sa Lubok River. So karon atong ipakita nila nga maggamit ta og shrimp para makita gyud nato nga makuha nato tong mga isda nga gusto nato makuha dito diri sa Lubok. Okay? Tanaw lang yun ninyo guys. So tara. Kanang gigunita ni boss, mao nay kanang uwang, mao nay ang usa sa ka mga nindot ipaon bitaw kung mamasaw ka diri, especially diri sa Suba. So perfect size bait na mao na matud pa ni boss amo, pero para naho murag is a good size to eat naman. Nya. So isod na to na sa atong galon para buhi pa pud unya para ipaon, di ba? So ingani na siya guys. Dili pod lalim ang manguha og kanang uwang. So gusto man kita makakuha tag isda aron mga napuday panudan. So kinahanglan magkugi lang gid gamay. Tanawa na ako mga kauban na manguha og uwang. Mga imported. So guys, gi-check ni boss ang galon nga medyo daghan na daw pero kay nalingaw bitaw mi damo. So moto padiko bro. Sige. Padayong gyapon. Tanawa da kapuliki lagi sila o panakop sa uwang. Kugi lang kita guys, bisa pag magkalapok kasi baho ng gamay pero once nga makakuha kang isda, ana gyud. So by the way guys, kaning spot na namong gikuhaan bitaw na sa uwang is kanal rin siya tapad sa Kapagungan or sa Kapagungan jud ni siya. So guys, i-appreciate po ninyo ng among drone shot ha. Bitaw kay nahuman naman siguro mi ani. So pusita sa line scene. So atong mapasaligan good no kung lami lang gyud ang panahon. Makakuha kita dagang isda. Very good at catching bait. The next day. So guys, nangadlawon jud ang taon mi para jud sure ball jud nga naa jud mi makuha bitaw, di ba? Sure. Mayong buntag kaninyong tanan. So ani ata karon sa gitawag na to Lubok Bridge, ang pinakasikat diri sa Pilipinas. So di ba? Joke. So natay kauban karon nga si Ernie na siya kuan nga Air 2 vlog na and with my boss and Eggsy and Amari. So karon ato yung pagkasulayan nga mugamit ta og shrimp. So hinaut ta nga makakuha ta og dagko nga isda karong adlaw. So stay tuned guys, among ipakita ninyo. So welcome to the beautiful of the river of Lubok ha. Dira nga among spot karon guys kay syempre this is my hometown, you know. So nawar mga dagway ni mga gwapo. Ready na kayo mamasaw, nakabutang nagpaon god. By the way, mag-testing tag duha ka pamaagi sa pagpamasol guys. Ang kinaraan og ang traditional way versus modern o binag-ong gamit ang pagpamasol. So, akong gamit karon guys is kinaraan ug ang kambos is modern. Maggukod mi og kinsay kinadaganang kuha. Maila gadto na ron, di ba? So, to our first catch guys. So karon guys na nanay nakuha si to first catch pa ni siya. So lisod jud ning kuan ba kanang di pa damo ta pro bitaw. Wa pag yun nakuha. Bro, wat-wat lang kay maabot na lagi na ron. Magakuha na taglagan ron. Stay tuned lang kayo mga guys ha. Uy, syempre guys, pawahi ba ko nga naunsa balwarte na eh. So,
Lipay kayo naong sa Liwaros, oh. Alright, another one. Musundog dyan si Ayrton ako babag. Sunod dyan yung dawe. Hop, yeah. Oops. Kani nga isda guys, muna siya gitawag na mo og buwan-buwan. Ambot laman og kuan na English, ladyfish o sa ba? Either ladyfish or So sa una, mo gini among gamit, handline ra gyud. So tanawa unsay naka-advantage ug disadvantage. Ang handline muna siya, drop nimo. Ingana pa na nimo. So naka-advantage sa karon, kuan magamit og kanang fishing rod. Easy na kayo, i-drop lang nimo then tuyok-tuyok lang. So ang naka-disadvantage po sa handline, tanawa magkagubot imong linya sa sahog. Samantalang karon, easy lang jud kayo kung magamit kag mga nganang fishing rod. So, pero di gyapon ko palupig kay dawi man gyapon, di ba? So, stay tuned lang mga guys. So guys, bisag unsa pa imong gamit sa pagpamasol guys or pagdakop sa isda, basta mag-cookie lang jud ka. So, magrasyahan jud ka, di ba? Cookie lang. Hoy, og sa wakas nakadawin na dun si boss. So, what's up mga guys? So, nata karon. So, okay. We caught one. So, muna itong nakuha karong adlaw. So, di ba? Akong gingon ninyo nga naagyo tayo makuha diri sa Lobok River. So, karon gigrasyahan ta mga 2 kilo siguro na ang nakuha na mo. So, ang ato ning buhaton karon maghimo tag kinilaw. So, Kaon na ta. kaon na ta. Follow the pursuit of coconuts. Og dili na nato dugayon guys, so hinluan na nato dayon ang atong kuha karon. So himbisan, kuarog hasang, apil ang mga tinay. Syempre, kilaw god, so dapat hinlo jud, di ba? So human guys, sliceon dayon og pinanipis kay aron mo masayod guys. Kining isda guys, bukugon kayo ning isda guys. So, mamaor jud pud siya kanang kuan bitaw kanang bangos. So karon, gusto siya mo try sa kinilaw sa dito sa mga sa US bungod kay lahi mo ang kinilaw gitawag na mo nag sushi, ayan na bitaw. So ang gibutang ra nila is tuyo og wasabi. So sa ato apa na, watay masulti, walang masabi atong tilawan. Okay. Not too much wasabi. You're gonna cry. Okay. Hang kuno kayo na. Good. So murag nasunog jud ang ilong sa gwapo ay. Tuga-tuga man og tuslo atong wasabi. Da, tanawa ra, tuwa, is so good na lang. Okay, wajib bijak dyan. So, padayon ta. So guys, padayon ta sa atong kinilaw guys. Hinluan po nato ang atong mga panakot po. Siyempre, di ba? Ang bumbay, luya, kamates, timonsito, ang sili, di dyan na ang kalimtan human. Ang asin, human, kuraw nato o pinachef boy bunyek ba? Diya! So, sukaan dayon og baligis, tapos na ang kinilaw, so na dayon ang pamahaw. Right? This is it. Kaon na ta! Kaon na ta! Ito ng tilawan. Kuya, gini ako nga muna. Dagko, gini siya mga bukog, so kay gahe na siya kay karaan naman ko na siya. Katong gagmay, halos makaon, dun mo tanan tong aning-aning mga part niya. Sus, sig istorya. Kit-kita na nang sa isda niya. Ugsar na may ba? But it's so good. That's the eyeball juice right there. Slime. Sundog po nis boss po. Halat, tilaw niya. Hay. Met kayo. So, kaya guys, humanag yun. Natilawan na mo. So, lamig yun siya kayo. So, magpasalamat mo ako sa taas kay gitagan grasya karon nga lawa. So, naot kong dapon nga magkaubanta kanunay. Then, salamat sa inyong suporta.
O sa uban pang wala pa ka-subscribe, so subscribe na aron uban ta sa among adventure ug sa uban pang mga lakaw na to. Okay? So daghang salamat and God bless. Salamat. Again, this is Bon Racer Kermis signing off. Bye-bye!